Siningtak na sa kapunon anita sa pagtuon sa makausapa sa pulong sa Dios. Ang title sa ato pagatunan karon, pagtipon sang bahandi sa langit. Ang pulong sa Biblia ato mabasa sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 19 tubtob 21. Dili kamo magtipon sa inyo kaugalingon si mga bahandi sa duta, diin ang sipit kang tuktok nagapapas, kag diin ang mga bakawat magaguhab, kag magapangawat. Kundi magtipon kamo sa inyo kaugalingon si mga bahandi sa langit, diin walay sipit kag tuktok ngang nagapapas, kag diin ang mga makawat hindi makapangguhab kag makapangawat. Kay kundiin ang inyo bahandi, didto man usab ang inyong kasing-kasing. Higala igsoon, kini nga teksto dili nagpasabot nga di natamaning kamot po. Kini nga teksto wala nagpasabot nga kung dato ka, kung adunahan ka, dili ka makapanunod sa ginharian sa mga langit. Ang Biblia wala nagadumili sa usa ka tao sa pag-angkon sa makabtangan nining kalibutan. Ang maayo lamang nga buhaton sa tao nga siya maoy magakontrolar sa manggad kun sa bahandi, inay nga ang bahandi maoy magakontrolar kaniya. Ato hinumduman usab nga ang bahandi nga atong naangkon gasa kana sa Dios sa matag usa nato alang sa atong kaayuhan. Ato hinumduman nga si Abraham, si David, si Job, kining mga tawhana, mga dato ba ang igsoon? Mga dato ni sila. Pero wala po ng Biblia nagsulti nga sila mga daotang tao. Mga dato nga mga matarong nga tao sa mata sa Dios. Buti pasabot, dili ang pagkadato mahimong hindran sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dili kini nagpasabot nga maoy babag sa usa ka tawo nga makapanubli sa gingharian sa mga langit. Ang mahimo lamang babag mao kung ang bahandi mao na ang imong mahimong Dios sa imong kinabuhi, kana maoy pinakadako nga sayo nga mabuhat sa ta. Nahinumdum ba mo nga sa diha nga si Hesus gilansang sa cross? Onya ang niduol didto sa pagkuha sang iya nga bangkay mao si Nicodemus og si Jose sa Arimatea. Kini si Nicodemus igsoon ato nasayran nga kini siya usa ka dato nga tao, miyembro sa Sanhedrin didto sa Israel. Sa ato pakaron miyembro siya sa Korte Suprema sa ato pakaron din sa Pilipinas. Og si Jose sa Arimatea, usa-usab ka dato nga tao nga nahimo nga tinun-an ni Hesus sa hapit na siya igalansang sa cross. Unya sa diha nga namatay si Hesus og gilubong, kinahanglan ang buhat sa Ginoo magapadayon kini pinaagi siyang matinun-an. Unyang pangutana karon, unsaon sa pagpauswag sa buhat sa pagpangwali kung wala sila'y budget na sayod ta nga ang buluhaton sa Ginoo nagkinahanglan ka na siya kwarta aron na kini makadagan og daghan nga mga tao maadtuan aron sa pagpahibalo sa mensahe sa kamatuoran. Og kining Nicodemo og kining Jose, tungod kay sila mga dato na maligya sila makabtangan aron sa pagsuporta sa buhat sa Ebanghelyo. O pinaagi silang kadato ang buhat sa Dios nagpadayon o daghan kaayong makalag nga nadala diha sa kamaturan. Daghan kaayong tuo diha kang Hesus tungod kay daghan po na nagwali, tungod kay doon na sila budget gastuon sa ilang pagkaon, sa ilang traveling expenses aron sa pagbuhat sa buhat sa Ginoo. Tungod nga na ang painundom kanato
ang pagtipon sa bahandi dito sa langit mao ang pagsuporta alang sa buhat sa Dios. Igsoon, suportahan nato ang buhat sa Ginoo. Ang buhat sa Ginoo dili kini magamapinadayunon kung walay suporta gikan nato. Kita maoy sandayong sa panalangin alang sa ubang mga tao aron nga sila masayod sa kamaturan pinaagi king Sus. Ang Dios iningtak na magapanalangin kaninyo igsoon. Nasamtang kamo magapadayon sa pagsuporta sa buhat. Ang panalangin sa Dios magapadayon nga mag-awas-awas diha kaninyo tungod kay kamo gipanalanginan sa Dios tungod sa inyong kadasig sa pagsuporta alang sa buhat sa Dios.